naa sa Lake Cebu ang pangutana sa mga bata. Ako daay si Tin, ubanin na pod ko sa among biyahe padung sa Lake Cebu. 30 minutos lang ang biyahe gikan Coronadal. Naabaday dagat sa Lake Cebu. Ang butoy og naminaw ba ni sila sa ilang klase? Kidding aside, bitaw oy, wala man ko dagat sa mua sa Kidapawan. Mao nang every time ang biyahe mi, permis sila mangutana og naabaday dagat. Basta bata, dagat sapat na. Kay inigdag ko ani, dili na ni mga ligo, kay init, sayangan, nasa glota. Ayon na lang uban na mo sa Idol Manoy, na maoy nag-explain unsay makita sa Lake Cebu. First time sa mga bata na makaadtog Lake Cebu. Happy kaayo ang mga bata pag abot sa lake samtang nagbiyahe padulong sa Seven Falls. Ang entrance fee na among nabayaran kay 140 pesos. Manami ka buok o kami na ami kauban na senior, dako kaayo nga falls na pwede magpa-picture og duol sa tubig. Naapoy na nga ligo og kusog kaayo ang flow sa tubig. Human diri ni adto mi sa zipline para suwayan sa mga bata. Tag 300 pesos per head ang bayad. Among mama, dili mo sakay kay mahadlok daw siya. Una, nagduha-duha ko kung pasakyon ba nako si Sean kay hadlokan jud ni siya. Ug si Alray pod nakulbaan. Mao kami na lang ni Sean ang nauna. Dayon si Alray og si Idol Manoy ang sunod. Ang Seven Falls sa Lake Cebu, South Cotabato, Philippines, usa ka popular na destination diin makita ang pito ka busay kini nahimutang sa mga mabungahon nga kabukiran ug puno sa katahom ug kahilom. Ang lugar importante usab sa kultura sa mga tibuli nga lumad sa rehiyon. Maayo kining bisitahan sa mga ganahan makakita sa natural nga kaanyag sa probinsya ug malingaw sa kalinaw ug kasadya sa lugar. Bali, duha ka zipline ang naatiri. Wala na mi ka video kay gibilin na mo ang phone kay mamay basin mahulog pa uroy tungod sa kakulba. Pag naog na mo, ana ang mga bata. One more pa daw. Ana mi, sa sunod na pod, sa last na zipline na ay mga habal-habal na masakyan, padulong sa ibabaw. Sa Lake Cebu, makasinati ka o katingalahan nga kasinatian nga dili nimo malimtan gikan sa dako o kusog nga Seven Falls hantod sa makalilisang nga zipline rides. Tagaan ka og kalipay og excitement sa matag higayon. Pag abot nimo dito, makita nimo ang dindot nga lake ug ang rich culture heritage sa lugar. Ang unang pagbisita sa mga bata sa Lake Cebu uban sa amo puno sa kalipay ug mga memorable nga moments. Kaya ubanimi ninyo sa among susama nga adventure ug diskubriha ang katingalahan sa South Cotabato. Stay healthy. Oo nga pala, naatay chill taho with a twist. For more information, ibutang nako sa ubos ang link. Pa-like, pa-share, and follow para sa daghan pang video. Ug salamat sa pagtan-aw. Always hinumdumi. God loves you. Bye!